Hi guys, good afternoon. Pinana ka po. Ha? Isa, ha? Wow, naka-lipstick. Mag-lipstick sa ta guys kay. Si kuan si mura man tag kalag mag-atubang sa bas camera man ang tag lipstick gamay. Lipstick ni lipstick. Okay na. Ay, man amay po ang po din. Di na kayo luspad guys no. Oh. Ano magkuan? Lumog-lubog. Hi guys, good afternoon guys. Mag-vlog ko karon guys sa kuan anniversary sa kong papa ug mama. Ika 64 anniversary. Oy sana all maabot ana nga mga ano. Mo ni among mga kuan diri karon guys. Nasudan nga pahak naman guys, naabot man naman sila nga pahak na. Ipangguto. Mukaon sa miha. Mo ni ilang mahanda guys. Oh. Nangapahak na in taon kay gipanggutom na ang mga tao. Mo ni hulas papa om ni ilis anniversary na unsam. Tikuwang oy. Ilis food. Unsam. Kamo ni ako mga pamilya. Mo ni lang cake. Happy. Mama ni butang ngayong 64 anniversary. Ay salad guys. Kuwangan og ingredients wala na sanayngan ang litos. Sige na lang, okay lang basta. Ay madam. Mo ni amang madam guys. Ayan. Dapat mga duga Mga duga. Mo nilaghang kay nig apo ning mga apong mga kuan katiguangan guys. Uy na unsa. Hoy, di may ana musukol. Unsa naman kang naipir day cake diri guys nga murag gibagyo na. Kay kaldero nga na. Unsa naman na oy. Oh, ano siya guys. Mo ni among kuan tan-aw lang guys samtang may mga on. Ayan dia kuya. Ngit man oy ako ba hen ako karon. Makita to mga panagway. Simple ra gud di among handa guys, basta lang ang kada anniversary ani nila maghanda magin sila magkuan, mag-celebrar gin sila. Amo kuan ana salo-salo ha. Ang diabetes on, ikaw ice cream. Pantay salad guys. Salad guys. Ano yung paborito naman guys? Salad, sa mga tiguang, salad lang. Uy! Muli ka magbike. Sige kayo mag Oh, namingaw na guys. So na, hurot namang pagkaon. Nguli ng mga tao. Ha, namingaw na. Kami na lang nabilin. Looy ang tagbay. Kay may nakapanghugas. Oh, basta tagbay. Panghugas na.
Grabe pusing doon niya. Nanay nag-1 down. Wow. Ana. Yun, niya mo pusing ito. Busog. 1 min down. Busog naman. Na, wala na. Ayun na siguro niya. Nabukan na dabi. Asa ba? Ada yan na dabi. Ano gay, nag-uol siya gay kudakan niya iyang ngipon, nag-uol siya kada ko kayo sa gidulit man siyang simod. Gidulit man po niya yang simod, di piting dako siyang ngipon. Na hoy, okay, di mamaak man ka oy. Haba daw. Tuing man. Pa ako si Iro. Di siya kasakay sa iyang sakyanan. Ano daw? Kasakay si Uno. Pa ako sa itoy guys, buing ni ituya ni nga. Kuang ning ituya ni nga gipahit akong tiil. Ay. Abi nagbukog pa. Naunsa, wa pa ka kakaon, baka na po na bi oy. Ug mara to guys. Dire na lang tama na mong video.